and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ania ang naginapos nga sumpay ning sugilanon. Ang kabilin. Ako ka na, misteryosong lana! Kumusta ka na, Pai Butoy? Relax lang. Naunsa ka man? Ngano, naunsa ko sa naon? Ungo ko, kay mahadlo ka? Sabi na ko si Rene Ribaha. Kinsang Rene Ribaha? Ang akong amigo nga. May Simeon, ikaw di ni. Mayo kay nabuhi ka pa. Swerte kay ka. May si Moana. Buhi siya. O atua sa pikas lawak. Maayo kung maokan. Agay, kakasakit. Kasakit. Katong gikuha sa mga nagbunit o gitom. Mao ba kato ang akong misteryosong lana? Mao ba kato, Pai Butoy? Bay, maukato. Ikuha nila o gipusil pa yun mi. Ahakag ni mo, Butoy. Traidor ka. Bay Simeon, paselo ako. Natintalan ko, bay. Gusto kong madato o gusto sa kong makatilaw og laing-laing mga chicks. Dato ka na amo-amo ka. Daghan na kang kwarta. Wapad yung ka magkontinto. Bay Simeon, ang tao di makontinto bisag unsay ihatag sa Ginoo. Sorry kayo, bay. Sorry Butoy, yung kayo. pasalamat ka. Pasalamat ka nga kababata ta. Muna naging suna nga kung pag-ilag ka mo kay kung dili pa tiwasan takambuanga ka. I love you, bay Simeon. I love you. Ay, gunit-gunit na ko. Seryoso ko ba, Butoy? Pasalamat ka. Pasalamat yun ka. Ay, unsa ron. Naunsa sa gamos, bay Simeon. Di ako na. Nagkakupo sila. Di ako na. Magsusi Unsa ko. ba kayo na itabo? Agay. Ngano. Unsay nito mo? Wala. Gidali og sakay ato nga ambulansya. Unsa? Katotong babae nga na pusilan sakay sa ambulansya. Kidnap ikay, gikidnap to siya. Klaro kay kidnap. Si Buwana. Tulad ko sa iyang private room. Ang mga doktor sa security guard. Huwag yung makabantay nyo ka. Sabi na mo, taga-hospital ko sila, hindi kabantay. Si Buwana yun. Siya gikintap. Sir! Sinita po din eh. Nga din nagkagubot ang mga tao. Ay, naku, BFF. Ay, samuha na. Nawa na din siya lawak, ha? Si Buwana gikintap. Unsa? Dili ka. Mubalik na ko. Sam! Ginawa ko si Moana. Kikidnap. Ang mga polis. Hinanapingon din ang mga polis. Ni akan-akan ako. Ako ka na. Oh, misteryosong lana. Gusto yun sila. Gusto sila. Kamot ka na sa ilang amahan. Ang tuong kamot ni Kadyo. Nga dunay talag saong gahom. Maudi ay ka na ang sikreto ni Simeon. Disudya sa dekong jar ang kamot. Ug ibutangan ug lana. Nga maoy iyang gigamit aron sa iyang pagpanambal. Ug maoy nakapamilyonaryo ni Simeon. Ug karon ni anaman ni nako. Ako niya ang pinakamilyonaryo. Ako daw niya. At ko manambal gamit tining lana. Ako sa bunyag makita sa nagtumpi-tumpi nga sa labi. Oh, baya, bangag sa ilong ang akong silpon. Kinsa maning... Oh, uy, si Steve kini.
Hello, Steph. Tito Jimmy, si Moana. Ano man si Moana, ha? Kikidnap si Moana. Usa! Niya ako sa ospital. Ugwa na si Moana. Kikidnap ko na si Moana. Oh no! Dili! Dili! Tatawag ka na pa rin mo, Steph. Oo, padong na kuno siya din eh. Okay, sige. Muna ka na ko. Sim, kadiyot lang. Ngano? Sim, wa ka na ba mingawan ako? Ha? Sim, gimingaw na kay ko nimo. Manawag ako. Bye. Hilas ka na, Simeon. Buset! Nauwaw ko. Makalangkot! Nganong ikaw pa man, Simeon, ang akong gimahal? Nganong ikaw pa man! Namingaw na. Nanghubog na sila. Magawas na ko din sa akong gitagawan. Maginay lang yung ko. Kaya tingaligto na yung makabata. Naara sila. Nangatog sa sala. Maginay lang yung ko. Magkakawas ko din eh. Ubay-ubay ang mga botilya sa pino. Nga nagpasa din sa sala. Doon na lang ko sa platahan. Tagay, Brad. Uy! Ano ba basol sugas? Kuhan niya. Ngisa ko, brad ha. Ngisa ko. Magpahubog-hubog ko. Aron dili sa makamatikod nga. Bihag ko nila. Doon lang yung ko sa platahan. Dali ko. Ablihanan ako. Uy! Up! Dagan ko! Oops! Ay, dagat! Patiran tika! Up! Kinisadangin mo! Yup! Up! Ay, Brad! Tabat! Mga motor! Paggamit ko ka ng motor! Baik ino niya, wikin ng usa ka motor! Dali ko! Naggawas na sila! Hop! Kaya ko! Fokus ka na! Padagan niya! Hop! Animal! Gamita ang tanang koneksyon ninyo aron makuha ninyong akong anak! Mga inotel! Mga bangag sa ilong! La! Tito Jimmy, Set! Animal! Magmahay gid siya kung sikin saman siya nga nidagit sa guwanak! Ha! Wa pa sila makaila kinako! Panitan gyud siya! Animal! Makalagot! Ang ako pag yung anak mo'y gibuhatan sa ingon! Magmahay yun siya! Tito, malakaw na ko. Mupauli na ko. Ayaw! Ha? Magkuyog ta! Ayaw kong biyay! Tito, Ayaw kong biyay! Kuyugi ko! Hello? Simbyo na kikias! Usa? Kiyon sa niya pag-ikyas? kasi nakaikyas, Tito. Sige. Kamu na'y bahala! Sige! Bye! Tito, kasi nakaikyas. Ha, Tito Jimmy? Ay na sige pangutana! Tara, manlakaw ta! Dali na, step! Shit! Asa man kami paingon? O kisa kayo pasabot ka nakaikyas? Step! Usa ba? Oh, Tito! Tumanan ko ng siya sa gusto. Makalagot. Lumingilo ang tiguang na. Buset! Unsa man din yung lugar na. Bahala na. Subayon ko na iring dakong daan. Bahala nag-asa ni punta.
Ang importante makapalayo ko. Oh, sakyanan nga akong ikasugat. Pagman kong suga, ug mutipas ko kagyanan, aron dili ko mabantayan. Gipaarakan ko! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!